Wala, Ano, kumusta naman ka? Ismo gyapon bis na kagwapa. Nagkagwapa, bro. Sa ato bis ba kanang nauli na lagi ka gikan sa gawas ba? Ay, oo, uy. Bag-o pa jud kong nauli. Na, uy. Luis. Nga jud ko nimo, bro. Ay, sus. Ay, tipo lain pa ato ba kana? Kuyugi ko be. Asa man ta bis? Adto ko sa akong uyab ba akong i-surprise lagi kay Ay, katong uyab nimo nga si sila Agan. Okay mo pa Surprise. bis? Kami gihapon ay nga di ay. Engaged naman gani mi na ako jud kay dito ko gikan sa gawas ba na sige siya paabot mo nga ako i-surprise kay fish. Madayon na. Engaged? Ay, sige. Dapat sige, dapat bes. happy jud ka para nako kay madayon na jud maminyo na jud ko. Ay, sige bes, may problema. Ano nang dagboy nimo? Ay, wala bis. Nagugba Ay, man. wala. Dapat malipay ka kay maminyo nang imuhang best friend. Ay, sige. Lipay ko bis. Ah, Sige, lain sige, lagi bes. hilaw. Eh, pakuyog man ka kanako. Sige. O, sige, sige, kuyugi ko. Tara. Ay, thank you, Besh. Babe, surprise! Babe, Game ka. mga traitor! Mga traitor! Oh, di ka Bawa. na pa imong naong di ay. Ikaw na po ani si imong uyab. Lugar na. Babe! Babe, bangon! Babe, Besh! Besh, bangon! Babe, bangon! Sabot, pasabot ako nakita, ha? Ha? Di nagpahilot ako niya. Oh, nagpahilot? Oh. Parang hilutan. Unsa may imong gilat ang babaw ang ubos? High and low. Ay, ano sa No. Sakripisyo ko! Go change sana. Oh, You sacrifice me? Oh, yes! I sacrifice you! Ha? Para sa atong relasyon! English. For our Sa miya, dyan mo. Bye bye bye. Boy, sa confession. Guys, guys! Oy! May nalang galing kay dili siya nagkuan. Bigat na, jud kay ka bigat na, jud kay ka bigat. What's English o bigat la? I don't know! Unsa English sa I don't know? Hibaw ba ka, babe? Wala. Giantos na ko ang kamingaw, ang kasakit dito sa gawas. Para lang Gawas? mo lang matigaan ka og nindot ka og maon. Ha? Kay nagtuo kong kita na maniman. Babae mo di ka nako. Imo kong giisa dili na kasi akong best friend. Ang kasakit ko baka baka ay. Dami mo tong litmate. Explain. Sige, explain, explain, explain. Stop it. Let me explain. Let me Oh, sige, explain. explain, explain. Actually, Actually, Actually? supposedly, carefully, faithfully, Tarunga, babe. Tarunga. Journey. Nagko kaya ako sa alik ni mo. Isalig ka na kaabi na kong tarong ka, himan-himan. Tarong man ko. Likoy, mga Kailangan ko. Yes, tama ka. Okay, besh. Gabi ako sa Sakit ako buka-buka. Oh, sige. Hay! Ikaw bigatan. Tanaw, tanaw, dire, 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 dire. Dire, tanaw, Balik lang. tanaw, dire, dire. Balik lang nasabot ka. Total. Total, inyuhan naman dyan yung gisugdan. Dahang gabaan. Total, inyuhan naman dyan yung gisugdan, no? Ah, tiwasa na mo. Rider ba mo? Ahas, ha? Ah, Sige. Snake. Padayon mo, snake, kamong duha. Homo sapiens. Padayon mo sa inyong relasyon. Yes. Padayon mo. Hinaot nga magmalipayon mo. Yes. Ano ay nga naa mo kay pasakitan. Ha? Ako na sakitan ko. Kami nalamian. O kamo na lang yan. So, padayon mo sa inyong gibati. Ah, tama na Sige, lagi. bye. Bye. Bye-bye. Shoo. O, tana. Tana, besh. Ano lang ko sa kumpusan. Kamo na po na. Che!